It's a prank! It's a prank! Gago. It's a prank! Yawa ka. Hey mga higala! It's me, Brian, ang baklang pinagpala pero walang jowa, and welcome to my vlog. So for today's video guys is i-prank na ako ang mga amigo. Tapos guys, karon akong tawagan sila tapos ako silang i-prank na budayon ang graduation. So naka-script na ko daan diri script na ako kinsa ni matawagan na ako karon biktimahon na ako. I do think so guys, kumakayo na ako siya kay karon pa lang daan mo ko ba nagkukuha akong buhaton. So, gihirban ako ang cellphone ni mama. Kaning tuplok-tuplok kay mas dalik man ang tuplok-tuplok usog pud siya speaker and dali siya makadap og signal. Tay padugay-dugay pa guys, sugdan na nato siya in 3, 2, 1. So, una na akong matawagan guys is si Ate Grace. Ako ang ate-ate sa eskwelahan. Ayan na siya guys. Hello. Hello te, si Brian ni. Ano man? Ay, tinay, di-text si ma'am ba? Nakabasa ka? Naigisend si ma'am sa imo sa messenger? Oo, naigisend. Naigisend si ma'am sa ako about go sa graduation. Oh, nasa gi-chat sa ako ate. Nasa gi-send karon. Alright, plasaon ako ha. Kali lang siya. Good afternoon, Bri. Pakitel ko sa imuhang mga classmates na madayon ang graduation ninyo karong June 5 or 6. Mauna gi kasabutan namo, pero dili nato kinahanglan nga daghan og bisita kamura sa mga estudyante, estudyante og parents ninyo. Paki-forward na lang ko ani Bri, salamat. So muna siyang gikuan niya. Yan, di ko tamat siya sa gising yan. Pero main ko lang uban. Ha? Nga, magpalit ako sa nina ani. Ang tingali, ay, kumahon man lang. So excited kay kate. Ay, nagkapoy na. Mapost po na pud ni. So na maguro ni. Ay, sige po na, ito na. Ito na, konti ko na. Nasis uton nimo ani. Ha? Tingnan mo kay ma'am, ma'am tinuod ni ma'am kay para na ako'y ka-profile sa ako ang Facebook. Ito naman, nagyato na ng Central gising. Ambot lang. Oh, yun ako istorya te. Ay sa te ha. Oh, it's a prank. Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. The way you Ay, okay na ko niya sa kuan karon vlog na ako. Ay, nagsawa sa ilaha. Konta ka. Sige, sige te, sige te. Oo, sige, sige te. Ito, salamat. Bye. Next, tawagan na po na ako is si Donita Grace. I hope ma-achieve na po nato ni. Demonyo kay ko. Palihog lang. Hello? Hello, Net. Hello? Kabasa ka sa... Pasahan ka ni ma'am sa GC? Ay, as in, ma-appeal yun yung signal sa brownout, day. Palihog lang. Wala di gisend sa GC? Ay, sa picture, katuman tong picture sa nutrition month. O naigisend si ma'am sa ako ang bag-o good news, jud ni girl. Palihog lang. Pakadunggon ta ka sa send ni ma'am sa kuha tay sa kuha sa akong cellphone. Pangitag signal? So, good afternoon, Bri. Pakitel ko sa inyong mga classmates na madayon ang graduation ninyo karong June 6 or 5. Ano siya, tapos, una, hindi kasabutan na mo. Pero dili na ito kinahanglan nga daghan tayo bisita. Kamo mga estudyante o parents ninyo, kami mga teachers. Paki-forward na lang ko ani, Bri. Salamat. May ang chats text ako ah. Wala man tagi kuan sa graduation song. Mugi gitawagan gina ko tamo isa-isa gani kiningon man si ma'am tawagan na lang daw mo isa-isa.
Mo gani na karon no. Ganito ang dress ako, abato na ko. Gani. Na kulbaan gani ko kay unsaon ko ni buhaton ani kung matinod ba ni kay basi mo na pud si ma'am nga postpone na pud ni piminter biya ta paasahon aning graduation nato. So mga day nagpanday kada day? Nagpanday ka dira ah? Aw. Nya, unsa gito suoton gani nato daw? Ano kay mama, dayon jud ni igitextan ako si ma'am nga mama dayon jud ni kay para na mi ika-profile picture sa mong bagong Facebook. Mora Japon siguro. Mag-gown ka? Mora Japon siguro itong suoton nato, oy. Katong barong, chay lang. Tawagin na lang pud sila. Uban. Napa ko istorya sa imo net ba? It's a prank. Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. The way Nintuon na ka? Hapit na Japon. Tadyak ako nang naong nimo. Hindi ko na magay ko si suuton. Tadyakan ta kadira. Sige, Net. Salamat kayo, Net. Next, nato biktimahon guys sa ako ang kabuang is si Jennifer Cometa. Hello? Hello? Jennifer ne? Hello? Jen, si Brian ne? Hotdog. Nakabasa ka sa GC? Ang naman. Ay, wala ka kabasa? Ay, karon na. O kapatay, good news dahil na napag-send si ma'am sa kuha sa messenger. Kaganina, ay bago lang jud karon lang. Kuan sa akong cellphone na? Okay, sa kanila, kuan sa akong cellphone. Good afternoon, Bri. Pakitel ko sa imong mga classmates na madayon ang graduation ninyo karon June 5 or 6. Paminaw sa pamana sa kuno excited. Mao na kinisap kasabutan namo, pero dili nato kinahanglan og mga daghang bisita. Kamo lang mga estudyante, parents o kaming mga teachers. Paki-forward na lang ko ani Bri, salamat. June 5? Oh, June 5 or 6. No, dili na ka excited, no? Dili na kita excited, ani. Wala, magkatawa lang ko. Nga pag madayon, unsay suuton gani ato? Na white man ata sa inyo. Kaya mo kay white Gown. na dress. Ay, amin ako gown to inyo, ha? Mag-gown. Itawag kay ano, ila. Dito sa mga white signal. Natawagan naman ako si Ate Grace, si Donita, si Christy. Ikaw, okay na po sa imuhan, no? Si Ad man na. Oh, man, ready na ka para na sa June 5 or 6. Kung hindi, magkabulang magunta ko. Ang laban, oy. Napa ko yung istorya di ay Jen. It's a prank. Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. The way you smile. Hunitugo. Nag-vlog ko, oy. Ano po, ang lagi. Ay, buak. Ngayon kayo. Sige, Jen. Thank you so much. Abangan na lang sa YouTube. Sige, bye-bye. Sige, sige. Thank you. Viking sila. The next na ako tawagan guys is ang pinakayaya na mo sa tanang classmate sa Christine Claire Tanaman. Hello? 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 Hotdog. Kasi kuan ni Brian. I-chatan ka ni ma'am? Sa GC? Wala. Wa ka basa sa GC? Wala man ko. Nagdali mo ko mga Facebook. Nay. Kinay, uyamot po yung signal, uy. Basawa na ako, ha? Wala ka gisendan? Good news kaayo da, ambot na lang, palihog lang. Ambak-ambak ka ni... Pagkabayo na ko, ani. Tawagan lagi daw mo mga classmate daw, isa-isa. Basawa na ako, busy ko, yaw-yaw, uy. Good afternoon, Bri. Pakitel ko sa imong mga classmates na madayon ang graduation ninyo karong June 5 or 6. Muna gikasabutan namo, pero dili nato kinahanglan ang mga daghang bisita, kumura mga estudyante, parents, ug mga teachers, ug kaming mga teachers. Paki-forward na lang ko ani Bri, salamat. Kaya po, uy. Uy, at least na ano? Kasi itong suoton gi nato.
inaano. Hindi kami pinay. Excited ka? Oo. As in, nga, June 5 o 6, hapit na, uy. Siya gito, yung graduation song na to, asa man ta mangita, magpakis ana, day. Hindi na lang puro graduation to. Yung mga tag nabuang. Mga tag nabuang, day, mag-graduation tugtog niya, di ta kakabalo sa kanta, day. Mukha na lang tagkuan, sa tugtog nga, yummy. Yung excited na kasi mong suoton, day, palihog lang. Ay na naman buti, oy. Feel naman siguro ako nakaandam naman siguro ka gown, day, para ng graduation. Inga sila Donita, ha? Sila Donita sa Grace, sila. Kaya walang ko number good nila. Ako sa day ka? Ako? Dili, siya. Siya sa kapilid. Bisod sa... Isa ko kastorya na ako. Ang lingkod gani. Ganyan. Dili at ka. Paminaw, nakupak ko istorya sa imo, ha? Sama. It's a prank! Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. Gago. Patawad ako, ha? Kaloy, saya-ya, uy. Sige, ha? Sige, salamat. Sige, Christine, bye-bye. Achieve. Then last, nato nga biktimahon is si Ading. Si Ading. Okay, let's do this. Ding. Nag-send na ka kay ma'am sa katong pictures? Hotdog, chay lang. Kuan. Nutrition man. Ay wala mo picture good. Aw, as in, saan man natuto kay ma'am? Wala ko nag-send pa daw sa iya, ha? Ina nga wala good ma'am. Napod siya git-chat sa agi-text sa ako, karon lang. Ana. About sa graduation man nato, sa graduation nato. Ay, sa tanawon sa nako, kung sa akong cellphone nako. Sige, sige. Isa, ha? Sige, dun. Ano yun? Charda. Oh, mao jud. Managna lagi ka. Manghula na lang, day. Oh, tas inara, taysa. Sige daw. Oh, siya. Paminaw ba? Good afternoon, Bri. Pakitel ko sa imong mga classmates na madayon ang graduation ninyo karong June 5 or 6. June 5. Ma- Oo, siya. Maunay gikasabutan namo pero dili nato kinahanglan og mga daghang bisita, kamura mga estudyante o parents ninyo o kaming mga teachers. Ano siya? Then paki-forward na lang ko ani, Bri. Salamat. Ayo. O tapos pag humanding, gitawagan na ako sila Jennifer, sila Grace, sila Donita, kay gitawagan na ako, wala na ako sila gipang text kay kapoy tuplok. Ano sa GC? Unsaon ako no, maban out baya dili ka open kay ang pisonet namo. O asin na. Yang graduation song na to, unsaon man nato na. Uy, ikaw ba yung gipangita iyan? O sige pa kita. Kuha na tong graduation song, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Chay lang. Itong suoton gay nato. Puti. Unsa na magmisa? Chay lang. Eh, Nag-atil. ati ko nimo no. Gitawagan ko na ako, anak ko ka ma'am. Ma'am, sure na jud ni ma'am kay para na namin ika-profile ma'am ba. Wala gyud mi update sa mo profile ma'am. Sige katawa si ma'am do. Ma'am, marag kita raman siguro ang gipakuan ani kay si ma'am ramay nag-ingon, man singon gingon jud ni mama. Unsay specific basta kita lang gyud ang gikuan ani. Uy, labot ang gaitan. Ambot sa ila kung sa desisyon nila basin kuan siguro ni kanang dungan. Excited na ka? Murag excited to kay matotang tinina. Nagpasukat na kag salina. Itong kaguman sa kuhan yan. Pag-ingot pa lang nga. Kuhan. Mukhawat ang klase. Ano ko tinina? Gipalitan ako na. Uy, laban na. Ako gaya din, anag ko pagkabalo na ako karon day, nag-ano ko ka mama, adtong mati dayon mapagpalit og sanina, dali go. Dagan dali. Gabalo ko na ko din nga, gikuan ni ma'am, gi-text, pwede ko na ko ambak-ambak. Madayon na jud unta ni, pwede na ta paasahon sa graduation. Pero titi na wala. Yung ba din kita rin ako. O tapos ding, napa ko istoy day ding. It's a prank. Look at you, girl. Ang ganda-ganda mo. The way you smile. Yan, sumbara. Denied. Pasaylo ka intawon ko sa kong limonyo na ba ko? Pasaylo ba ko ninyo? Uy,
Uy, na-stress mo. Deng, Ah, nag-vlog, manggug ko. kanya, ano na sa bag pare? Jennifer, di ko pang ulong si Jennifer. Oh, si Jennifer. Siya panira kay katulong ko. Nagbutan ni mo, nalalaw ko nagsalita yan doon. Nalaw ka kari. Uy, excited na kay Kano. Uy, kete. Sige din, sorry kay Ding. Wow. Inundraan. Goodbye. Sige, bye. Okay, that's it. And natapos na rin ang ating kalokohan mga higala. So guys, amot na lang pati karon guys. Si kulbaan pa kung sa kong buhaton day. Nga uban, murag nakakatok. Nga uban, nagdemonyo na ay. Pati ako nagdemonyo na ako. And then, wala pa mo ka-subscribe sa akong channel guys. Subscribe na mo. Laban mo day. Follow all my social media accounts here. So guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell to be updated to my latest video. Thank you guys and see you to my next video. Bye bye. Mwah, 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 mwah.